Oh, abula, matang wala. Oh, Abul Khair. Atong ngaran niya kasi? Abul. Ano masa? Abul ng Kadayunan. Ay daw. The legend. Ano mataan. Gina. Grabe di mo mape kakalo sa dudul siya kini. Tapi taman mapita nap kagagaya kaya. Adi bisa gaganakan. Ayo. Ano banga genek eh ibet. Matang wala. Upunan na di maloto na share kaki sindita. Basta kaya di maloto agi nga pendudul na kan na sige sindita agi ni Abul. Ano mata. Ini share kan udah nagi sa live bamiamboy kano di sa nupa kan sa dudul. Niya kakap man ang area kasi. Ano mata. Osto siya again, betaka di pergi saliub. Oh, lagi mabumili sa kapamura. Matang alaw di final din. Sudah makatam sa dudul na beberentakan nakataya pendudul siya gini Abul. Ayang ngaran niya gini na Abul. Mangudap siya gini. Nakay sambida ka Ari Jamal legendary. Dapat makapangaruman na edna plano niya na pata. Miyambuy kaki. Matang wala, grabe ka mabuna. Miya kalala kay ambisyon. O ambisyon so siya. Kaya kadap makapangaruman na pata ka tao. O dus. Hi kay Camille Magnolia. Hello. Kay Samangotara. Norhata Sinamagan. Salam rekanusan mambo malo karano siya kikilang siya niya Abul ng masa ha ay day grabe di mo mape kakalo ay kapila niya siya naawang ari Norhata siya niya Abul ay nupman lagi ito ninip ko dilunga nga ngayon pa man, are. Padududul sa Limbabayabo. Anda? Siya kaya ba padududul sa Limbabayabo? Siya kini Abul? Ay doon, nababerintakan. Hindi na nakakaluan ka. Ako to ah. Anyway, salam nusan. Asraf Bashir kay Umaid Marhum. Mga taga Cavite. Wow, mashallah, tingin sa 30 star from Norhata Sinamagan para daw kay Abul ng masa. Namatan. Laman na rin Abul, kapati tayo ka. Pia kawit ang 30 star. Ay, day. Oh, mga ngaruma. Oh, dos. Lagi nang kalawang nga. Ngayon, tadi ka mga pangaruma. Basta di ka matao kumalo. Yinan. Ay, daw. Area Biden. Salam rekan Narit Nads Haji Faiz. Masya Allah. Ay, daw. Inuwi pag-share tanong sa live tanong. Miyambuy ka wagi. Para pilih ni wagi nga kadudol. Ay, yung mata na madakal na tigiran na. Ito man ay di kang bali sa nga kadudol. Ano man ay di kang bali. Ari Haji. Juan, ha? Ay, dapat yun. Ari Abul. Di nga katawan na nakikrasar ka, Ari Abul. Kate, si Ana Mina Bertosio Lidasan. Ana Mina, kate si Abul. Pakikilala ka. Manguda mabuya si Abul. Naraga mabu si Ana Mina. Ay, bita bagay-bagay siya. Nibit. Ay, daw. Hello kay Salma Aluyo Bato. Kay Nadj Haji Faiz. Binadj Haji Said. Salam rekanusan. Siyempre, Ana Mina. Yan ang loto ni Abul. Anyway, Ana Mina, pakilala ko sa iyo si Abul Khair ng Wato Balindong. The legendary of Dodol. Babarantakan. Ari Omo Abdurrahman. Ay pandapat ka sana arami na kay Abul. Ha? Arinas Ami. Hello. Isu na natigin na miyati. Abata natigin may inam. Ay nagiman ni kadudul. Kasan siya kapkitin niya. Nakapian niya ni Taam. Oy. Diyan nga kadudul na sa din sa kapkitin niya. Nakapian niya ni Taam. Ari Anamina. O di ba Anamina bagay kayo ni Abul. Yan inimbabanuga ka sa ka. Anamina. Eh madala ko sir. Anyway sa toto kay Fahad Pagadilan. Ana ibita kunya na kay Abul sa number ka. Niya gusto ko. No masyaallah. Minito na ka lagi si Kuan Abul. Tataya kunya sa number ya Abul. Abul, kumita na kaya sa number ka para may layan namin na.
Hi kay Muhaimin, kay Bambu, kay Nawas, kay Kamili, kay Abdullah Pagayaw. Salam-salam rekanusan. Lantod Salik Junior. Salam-salam rekanusan. Mambu si Mujahid Makapar, Palaw Jafar, kay Noski. Mamaya, amay ka magan maluto, natigo na sa durian. Gina, malungon siyang gulay. I do. Asnor Sarip Dansal, salam-salam kay Ali Suba. Oyaki. Mapinakadabis tanan. Ay betagyan namin nakapkunya sunang berkam. Ya gusto ko ni mato. Miya ka pangaruma kaki. Miya ko ka mapya. May pangaruman niyan din. Ay pita tubagangan yang unak ya bul mapita. Day. Miya gusto ka namin naka mape ka dudu lagi nga ya ini bebenuga karka. Abdur Rahim Ompar, salam-salam kay Jaja, kay Junior Pangarungan, kay Hasbi Sarip. Hello kay Balaga Mubalig Yubalig from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, kay Hasbi Sarip. Hello kay Omo Asnay Mamua. Shoutout kay Nori Mambuay. Karuma agad. Yang buhay ka. Nakagisiya namin na natigin ang bubunog na ko at tigin sa mapasang ikadudol. Imato namin ito na nga siya gini abol. The best Bisaya mapasang mabuhay kadudol. Ari Janwick. Benar di siya ni mamuliat, ramai ilay ron. Ari Abdur Rahim Ompar, salam-salam kay Norski Bam. Mashallah. Anyway, thank you sa lahat na nagsishare, nagla-like, nagpa-follow sa ating live for this evening, Mujahid Makapar. Mashallah. Thank you sa lahat na nagsishare, saan sa di pag-share na diya kang pagkakan sa dudol. Ari Sekia Saripada. Hi. Hey, interruption. Go ahead. Roger, break. Mati pernah kay. Kamu pernah review ko isa kini abul. Din mga pangaroma sa pato bedi kuan. At itu mo mapasang ikakukursan yung siya kini abul. Ariswa Herman Lambat. Aldin nga shoutout kay Adnan Haji Jamil, kay Farouk Pauti. Hello kay R.N. Smith GR. Kay Bai Fatma Jihan Balindong Interdaya. Kay Junaid Yusuf. Anyway, mashallah, kapdi na ko niwagay now. Doon niya nagiging pipadududul tano. Pakawit tinura ka nag-isa star, Ari Abdullah Pagayaw. Doon niya siya giniabul. Ang mga ngaruma. Saan nag-isa mapasang sa ni kasidka na sidka kakataya giniabula. Pangungumana na ipangaruman niyan. Kataya adumyudul. Kakurang agyong ito ay betangyan. Ari Salma Aloyo Bato. Aiday. Juari Pandi. Salam-salam rekanusan. Pagkapakay. Apa subu-supitian. Naudi nagi nga udo nakara. Nakapakay pan. Ari balaga mo balik. Yo balik. Newan yo ka. Mapipakawit na sa kuwan. Giante. Ari Adnan. Hello kay Adnan Haji Jamil. Muhaimin Paingko. Salam-salam rekanusan Mambo. R.N. Smith GR. Shoutout rekanusan. Yang ito bariwiran si Sawato. Malun yung manap tigu. So kuwan yang ngaran niya naguwan de bariw. Dita no ke klaro. Shoutout kay Hamza Unos, kay Aslan. Shoutout rekanusan Mambo. Maapir kanusan na kagagawi. Matang wala ada kanop makali sa pendudula si Salamin. Miyang buhay ka no, miyele raman naging pinakagwapo sa balat ng lupa. Kompleto. Ya pati ako pinabatangan niya, kaptiwag. But tingin na papaanda ka din. Hello kay Paksam Mims, Walid Nasir, salam-salam berkanusan Mambu, mga taga Novaliches. Salam-salam R.N. Smith GR. Hello. Miya dawa ako na watang na kami kape ni.
Amel Husin Al-Hanif Ibnu Menu salam-salam berkanusan mawi si Adnan Haji Jamil next time atin idol so istarakan okay lang api-ap nagi di ganun bigay sa star kakatangod na mga kuripot kano ari hamdan ni Manny Aruba di mana man maka duitan waria mega peso star na dinyo pendigo kuripot nyata